Oh, ay, good morning, good afternoon. Today is November 27, 20, 25. Time check mo doy. Sakto na di. Amalit mo pa pamasyada. Nakapudlanin ka, mapudlanin kita. Malibot-libot lanin kita. Libot lanin kita. Begitu. Parang ano kita payo. Libot dito kita agi de Person Road Oh. Libot kita libot. Ay, okay. Libot kita, libot. Ay, oh, sorry kita yan ang Diversion Road. Hindi kita agi. Okay. Music lang tato niya na music. Diversion Road. Ay. Wala pa na. Sunod. Dipo. Ala daw agi daw kita din na dipo.
Malibot-libot naman. Oo. May sticker name. May da. Tayo mo sa ready ka pasak ko. Nabaliktad na lugo din eh. Malibot kita outro kay. Ayos. Man yan, liwat man yan. Paiba man yan. Paiba Ba daw? Ayla. Ayla, sunod. Makakon kita. Man, mga tiles ha. Oh. Susugaron tayo ni sa sugad. 20%. Ada mga ulunan. Oh. Mga plywood. Ito flower. Nagtenikuan. Mga hugdanan, no? Ano yung binilingan hadi? Na generator. Oh, may kalahiton na. Ha? Na chandelier. Nadi pa oh. Ano mga kuwan, no? Mga manit dito, tanawan. Lip Depot. Diba? Tadi magkukang kamo mga storage, no? Plastic. Ayos mo. Na? Ada pa. Dari ko makagi ko kang kuhanan ala. Lagi. May da kuhan. Habaga. Masisugal lang kita, libot na kita, malibot na kita. Libot-libot na tayo.
Ay. No, tala siguro tala na eh. Amo yun nato na yung ng adlaw, ano? Baka nakaglibot lagi ta kadali. Again, this has been your friend from another star. Siyempre. Alaga daw. Ako nung papabilin lagi hap nga iyo. Sangkay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Pamwa. Chup chup. Alalala, okay. Wala na tayo mo yan ha. O kanina, ang kanan, kabataan pa rin. Okay. I